So good morning guys. So karon guys no, pag-upo ko mata guys. Yeah. Hanap gid ko pananaw guys balki wa man ko eglas. So mga blik ko sa mong tindahan no kay paan man. Wala may halin. Wala may halin guys. So karon mga doko, mga blik may sa mong tindahan. Okay. Indot man ni guys kay suot pa ko sa kuang one sana sa akong eyeglass buo suot pa ko sa eyeglass guys. So let's go. So guys, tara ako ato na naablihan na to ang tindahan. So let's go. Tindahan na mo gamay na mo guys. Bilay na ako kay ano kay content guys. Ha. Ako ko ba na ngadto sa kuan nasa core, nasa loyo. Ang mga tropang MM sa nangadto. So ato na ablihan. Let's go. Mo to no, apply na mo ang tindahan. So ako na sa ablihan ang gatong putahan na mo. Putahan medyo kalat pa kay na natog diri ah. So mo na mo ang tinda guys. Kung hindi mo palit okay ra, hindi mo palit okay ra po. Balag, oh. Paborito sa mga babarkada, mao ni guys. Paborito na mga babarkada. Okay? Okay kayo. So, mukaon na sad ko no kay gigutom na pud ko. Bani ko ninyo para mukaon ta. Tara. Let's go guys, let's go. Chimago. So, mao niya mo ako ang sudan guys. Naray. Ang paborito na kong sardinas o itlog. Si Jima. Lain kagnaw. Nag-vlog na siya sa iyo. Lain kinagnaw ko mama. Hi. Pahaw. So, mga na ta guys. Let's go. Unsa? Sa may dugan. Kaunon gud natong ato kaunon. Kaya so guys, di man ako kao no. Lami kayong sudan ka itlog pang pa baskog sa lawas. Pabayot. Kuan? Ha? Jay mo ingon. Pabayot. Pabayot. Ang itlog pabayot. Pabayot. Mauna. Mangarti pa ko kay paadto pa ko Japan. Hit. Pabayot daw na guys. So, tao na siya. Bati mo lang siya na. So, pabati ni wag naong. Bati. Ha? Isa. Alagang alert yun. Alagang alert daw. Toothbrush siya. Alert. Baka naman. Toothpaste. Toothpaste de. Naray. Alert. Optimum. Personal collection. Baka naman. Baka naman. Personal collection. No. Ano? Earring. Loy kayo. Hi, Ming. Ming. Payong dia. Ha? Uy, payong.
Why? Daan papa. Min. Miming. Suka ka, Min. Luoy ba niyo mo? Tuloy kaya mo iring guys, magsuka. Ihubog pa dyan. Hubog. Mga rin yung ginabuhi sa balay. Oh, balay ni namo. Noon sa. Taray. Na toothpaste, toothbrush. Noon sa. Di man na, mga toothbrush. Noon sa. Ang nang siltag toothbrush. Pakita po gid na ako ninyo. Nauwang. Pwede mo na di. No. Taray. Matindahan. May pagkaon sa magbabarkada. Tropang MMI. Baka naman Lucky Me. Extra hot big paksit kanton. Uwi na mo diri guys. Nya ano soft drinks. May kabaw asang uban ng basiyo diha. Mo idol. May bawa asa diha basiyo. Okay, soft drinks pa na. Wala pa man siguro isud. Na dire. Daghan man nagsod guys. Aray. Tadang. Naay cake. Gusto mo ka og cake? Naay royal. Soft drinks nga Sting. Unsa? Nya. Ice water. Unsa? Ice water na guys. Tunay na. Di na halong chemical. So ako mama no nag-order pa to siya. Soft drinks no. Hey. Wala ko na may soft drinks. Purdoy na mi. Purdoy na mi. Kami may sigig kuha. Ano sa mga tao naman. Kami sigig kuha na sa mga soft drinks. Na ako yung batian na sa the present no na negosyante magpalambo sa negosyo, di ba? Dili ang negosyo magpalambo sa negosyante. Ito, nice mo na. Tunay mo na siya. True mo na. True story. True story. So what's up sa inyo mga dugo? So nangyari ko ito mga itong video. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated podcast sa mga bagong videos na akong ipang upload din nga channel mga dugo. So kaya takutob no? Ayos, hindi na takutob. Diba? Nangyari ko ito mga itong video guys. So see you in my next video mga dugo. Peace out. Yeah. Trabaho ko. Hindi ba eh. Nagpapaanak. May nakilala kaming taga Manila. Nakapigyan sila ng isa doon. Tignan Jema. Biglang nagyaya to. Okay naman sila ng doon eh. Tignan Rudy. Tignan. Dahil smart ka.